Tulo ka butang para atong mabuntog ang mga kabalaka ug stress sa kinabuhi. Number 1, magampo ug magsalig kita sa Ginoo. Philippians chapter 4 verses 6 and 7. Ayaw pagkabalaka sa bisan unsa apan diha sa matag butang pinaagi sa pagampo ug pagpangalipuyo uban ang pagpasalamat ipahibalo ang inyong mga hangyo ngadto sa Dios ug ang kalinaw sa Dios nga nagalabaw sa tanan nga pagpanabot mobantay sa inyong mga kasing-kasing ug mga hunahuna pinaagi ni Kristo Jesus. Number 2, pagbaton og mga positibong hunahuna. Ang stress ug mga kabalaka mosamot kung ang atong mga hunahuna puno sa mga negatibo nga mga butang. Apan dapat nato nga ibutang sa atong mga hunahuna ang mga butang nga diin kita malipayon ug aduna kitay kalinaw. Ikatulo, pagpangita ug kapahulayan diha sa mga saad sa Ginoo. Matthew chapter 11 verses 28 and 29. Miingon si Jesus, "Duol nga ri kanako, tanan kamo nga naghago ug nabug-atan ug ako mohatag kaninyo og pahulay. Isangon ang akong yugo nganha kaninyo ug pagkat-on kanako, kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug kamo makakaplag og pahulay nganha sa inyong mga kalag." Mga higala, dili kinahanglan nga atong dad-on nga ginusara ang atong mga kabugaton ug problema. Ang Ginoo andam nga mohatag kanato og kapahulayan kung kita moduo lang kaniya. Ug sigurado ko nga ang Dios mutabang kanato. If you agree, type amen, follow and share. God bless.